Ayo. Ayo. Kinsa baron si Panawag. Goy, si pastor man niyo. Dah dako kay Biblia di dala us. Tirado sa ko kasi. Jangan ko ani dugay ra mo istorya. Nice. Sinadaan sa napipirtahan be. Ang gawin tao dahil puro. Isang tao lang eh. Ayo. Ayo. Yaka, nalugutok na. Saan ko hinuunan ni Ron? Ako na siguro yung abri yan. Kuling balibaran. Tama. Balibaran na ako. Inon ako. Nailakaw na ako. Magdali ko. Uy, pas. May buntag. Ano sa di ato? May adlaw ni mo, Brad. Mag-share lang tayo sa pulong kamay ba? Pulong ka Ginoo niya. Prayer na yun. Para ba may lakaw pas? Ito ni sa mong barkada ba? Naami importante nga lakaw ron. Pwede sunod adlaw na lang. Kay dalit magod ko. Naday kay lakaw. Marabunta may panghakag ng bugas niya. Mga noodles, tinapa, nagamay nga kwarta na kung tayo sponsor. Na ito nun sa ikas ha. Na may panghatag. Bugas o kwarta. Pwede man amo to i-cancel ang among kuan bay lakaw bay. Di, sa'yo pamansad, murag. Pwede naman siguro niyan amo gabi ilakaw. Dahil pas ayos, hindi makuan sa ta. Dahil sa yun na mo ilakaw. Sa paski, mo sa gabi na mabidong angan. Pwede naman guton niya. Ano mo ito? Tadi,